Unang attack! 100 pesos. 200 pesos. 300 pesos. 400 pesos. 500 pesos. 700 pesos. 800 pesos. 900 pesos. Exactly. Walang isip ha? Ano ang itsura sa nalipay? Sino? Pakita mo ito! Unang attack! 100! Ikadua! 200! Ikatlo! 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos, 90. O, dapat energy ang pag-isip, ha? Okay, go! Yeah! O, ina! Amado! Nalipay ka? Galipay! Makulbaan mo ko na naman. Unang attack! 100, Ikadua! 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, Pang date! 1,000 bongga! Amado, pili-pili. Alang nga ng bal ko si Juan. Ay, ganda. 300, 400, 400, 1,000. Yay! Ako na yan namin, ha? Carry na! 100, Bakal sa lat! 200, Bakal sa auto! 300, Bisikleta! 400, Pang-ice scoop! 500, Scooter! 600, 500, Lalaki! Lalaki! May lalaki ba? Bilan na! 700 ka pa lang? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Liwat! Ano ka nagabala pang lalaki? Sa lalaki! Liwat! 700, Ano na katapusan? Pang... Pang lalaki, ganun ko lang. 900. 1,000. Yeah! Grabe! May Ano ba? maling 1,000? Yeah! Ano ang isa sa nalipay? Hey! Unang attack, pang school supply? 1 pieces. 1 piece. 100? Sige, 100. 200. 100. Ang lagi ko lang 300, 300. 400, Ang lagi 500, 600, 700, 800, 900, 1K, 1,000. Di ba sinjagin ko, ubus na natin mga gatin. Dawal na dilim! Ano na, ubos na? Ano na, okay lang na muna. Mapa-enroll pa kami tani kung butan. Isison ko, sir. Nakakadali! Unang attack! 1,000! Sino to ang winner niya? Okay, sige. Oh, ready! Unang attack! 100, 400, 600, 700, 800, 900, 1,000. Hey! Yeah, congratulations sa ating mga winners. Partner? Yes, congratulations. May draw kita weekly doon. Dalagbo pag yun yung mga papremyo. So, kato ka mo to. Okay? Thank you so much. Thank you. Hindi mo galing na testimonial kita. Si Bombo Radyo naman pala.